Bakig. First impression bakig. Si Clara niya. Tala-talang. Si Clara ADHD. Si Clara o, ginain. Hoy, kailangan mo. Kailangan mo. Si Clara. Oh, pasensya na mo ha, kay masakitan yun siya. Yay! Oh no! LOL! Lakad ako. Ikaw mamarli mo. Ako ang gapo na. Puli lang taani. Ay! Hoy, barog ka. Okay, magkuhan mo kayo. Copyright. Wag, sunod ba niyo akong first impression? Uy, ay, di ba yung sunod-sunod? Giving day siya kayo niya. Isa ka na. Nagkuya po dito. Victim. Matuon ako sino. Biktima. Oy, isunod na rin ako. Ay, Miss M, ako na yung abihan. Uy, mapangpang nito. Si Jayden. Ini ba manggagaan ang si karena ay dimple magsaga. Jayden. Oh, may kayo dili. Dili mo pa po. Sir, salty. Ikaw, gift ko ihatag niyo. Anay, anak video ba ako? Uy, clear. Akong tagaan ka, akong twinning. Ha? Twinning, okay. So, kabalo ka. Waka na siya. Wa, okay. Wa siya na siya. Wa. Sige. Na naman na ingan? Paper bag. Nagihutan na dyan ko. Paper bag. Hoy, porang day kuhan, biodegradable. Correct. Ako tagan kay ang dance surgery sa ako. Kisa man. Oh my gosh. Si Tora di ay. Plak, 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 plak. So, ako din mag-ita. Ako din tagada na nino. Sorry kayo kay wala na ako nakuha mo expect na Gi-expect nga. wish list. Sa try God. Kisa man na siya. Kuhan siya ka basta ka nagkulot-kulot. Kulot-kulot ko na siya, hay. Onya, simple niya. Nagtalikod. Nagatubang og computer. Nya, wala ni appeal dire. Hoy, rin siya. Amo ka. Walay labot. Walay labot lang ang peg. Hoy, rin siya. Ikaw na. Sorry, nag-convert yun sa lain ang imo ko ha. Na-convert sa lain. Oh, naraday. Oh, sorry. Additional. Oh, ikaw na. Hala, sorry na lang. Kay Kuan. Wala pa niya napalit. Akong gipangalanan og Geneva May. Uy, kay ngano man. Ngano din na siya? Kailan daw mo mapalit sa yung power bank. Power bank. Ah, mag-additional na. Asa man ang power bank?
Drawing lang, drawing. Okay, drawing. Oh, what I thank you. Merry Christmas, thank you. Lilain kayo mo ba? Lilain kayo mo. Ikaw, Day. Akong tagaan tuod kay humana manggod, char. Ah, humana? Nakahumana og order kaso lang. Away sa counting. Wow, kaaway jud. Amo yay ang gitar nga kaaway. Sige, Ivy. Oh, nagsabot na dai mo. Ah, okay, si Pati ni. Wa siya kabalo. Na-shock jud ka. Na-shock jud ka. Tamo ka. Wala jud ko as in. Siya lagi akong suspect lagi. Naiko mo sa ko. Selfie din na. Video ni. Nag-loading lagi siya. Ayaw ka nagkuyog man din sa gabi. Ayan yung pira. Siya yung sa giling ko na po ayaw pira gayo. Nag-loading lagi siya na. Okay, yaman ang Sige, ginumber. na nagpicture. Gumana lang. Sige. Gimana? Isa si Mga patso, si Pati. Ako na, klaro kayo. Kung nagana ni kay last year gapon ako nabunutan. Yeah. Ako. Ate, mama. Thank you so much. Oh, close na. Kisay ko ano last year. Siya gyapon. Thank you, Pati girl. As in, Pati girl. Klaro kayo. Thank you, Pat. Oh, lagi tayo nag-picture. Later. Ang ako nabunot ani. Yay! Ah, wala di ay. Sorry kay gitingog na ako kay kamuyan ko nakaulat sa. Hello! Oh, makahilak tiyog ko. Dagan kayo mo, ha? Nanubra naman gani. Sige, uli. Iuli, kay nanubra. Oh. Sorry. Hoy, nag-sorry pa siya sa Blue Magic, ha? ang first wish ba kay wag ginagrant ko okay. Isa ka na. Ako gyapon. Oh. Asa siya ko jud di ako. Sige, ako hatagan ni kay pinaka-hit. Pero pinaka-love sa niya. Charot. Yeah. Gagana man. Oh, yeah, siya pa yun nagputos. Pinaka-hit, pero pinangga kayo. Oy. Oh, storya sa, oy! Storya sa, nagpadool man ka. I thank you. Ah? Kisa imong sunod tagaan. Kinsa ganina siya? Maulaw ka kay ako ang nag-order, dili ikaw. Dili pa jud ikay nagputos si Jenny. Oh my God! Wow! Mo siya intro. Yeah, so intro is Gana, klaw papanuol man. Nagpa-picture man. Oh. Oh, close na. Kasi wa pa kakuan. Kisa pa. Kuya ng bayan, kuya Iko. Okay, yay. Kuya Iko, exchange me. buwa mo. Ganda lagi. Ako ra mo say nag-order ana. Hoy, ano mo duha oy? Di dito mo makita. Oh, exchange na sila ang pinaka-last. Yay! Merry Christmas! Hoy, Merry Christmas! Hindi na ni may picture.
Oo, pwede. Nag-picture ka? O, ganina, wala. Yay! Picture ka, sabay ka ng kuan. Stop na. Sa inyong kuan, i-open sa oy. Stop na na, ma'am. Ay, stop na.